Broadcasting Network. Narito ang mga saktong balita na dapat ninyong mapakinggan at dapat ninyong malaman. Mga kaganapan mula sa lokal, regional, national, international, showbiz at pampalakasan. Narito ang inyong tagapaghatid balita. Frequency modulation. Mayong buntag mga kaamigo, mayong buntag sa natong mga suking tig paminaw nga naminaw karon sa tuwa nga programa pinaagi sa DXMB 1047 Radyo Sakto Pagadian. Good morning kaninyong tanan mga kaamigo. Ingon man no nakasimulcast kita karon sa DXMR 99.5 Radyo Sakto San Miguel. Mayong buntag sa natong mga suking tig paminaw gikan sa 54 ka barangay nga sakop nining Dakbayan sa Pagadian og sa mga kasikbit nga kalungsuran mga kaamigos tanang maabot sa ato ang pagsibya karong adlaw. Good morning kaninyong tanan mga kaamigo. Mga kaamigo, ang sakto balita alas 7 live usab ninyo kining makita sa atuang official Facebook page o YouTube channel sa Malindang Broadcasting Network. Ang sakto balita alas 7 hatod kaninyo sa mga produkto sa Nature's Gift Wellness Products mga kaamigo. Yes to mga kaamigo, adlaw karon nga Miyerkules, pizza 30 na gyud no sa bulan sa Agosto 2023. Og sa ngalan sa amo ang Chief Executive Officer nga si Attorney Marlo Bangcoro, ako ang inyong makauban karong buntaga mga kaamigo alang sa paghatod sa mga nagunang balita. Kini si kaamiga nga Mar Alawan. Sakto balita alas 7 headlines. Radio Sakto Headlines. Alang sa uluhan sa tuang balitang lokal karong buntaga mga kaamigo, sa kamag-uuma nga adunay kaso nga simple arson nadakpan sa mga kapulisan sa Tigbaw. Radio Sakto Headlines. Usa ka pinangitas balaod nga taga Ramon Magsaysay na dakpan sa Calamba, Misamis Occidental. Radio Sakto Headlines. Samtang pagsuot og bonet mas ug bisan unsa nga makatabon sa panagway sa mga driver ug backrider samtang magbiyahe sulod sa Zamboanga del Sur gidili na. Radio Sakto Headlines. Alang sa uluhan sa tuwa nga balitang regional, tulo ka mga pulis samaran sa pagpangatake sa Daula Islamiyya ug sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao del Sur. Radio Sakto Headlines. Samtang usa ka barangay kapitan nga nag-file og COC gipusil patay sa Albay. Radio Sakto Headlines. Pinakaunang Philippine ROTC Games Mindanao Regional Qualifying League gisugda na. Radio Sakto Headlines. Alang sa uluhan sa tuang balitang nasyonal mga kaamigo, Comelec subling nagpahimangno nga dili suportahan ang mga kandidato nga dili musunod sa gilatag nila nga patakaran. Radio Sakto Headlines. Basta Radio, may balita. Basta balita, sakto. Radio Sakto. Og karon mga kaamigo, alang sa kompletong detalye og impormasyon sa tuang mga balita hatod kaninyo sa Double Dragon Security Forces Agency. Alang sa weather update karong buntaga mga kaamigo, subay sa pinakaulahing nga datos sa pag-asa nga ang mata sa Super Typhoon Guring pagawas na kinis na sa Pilipinas ug ana kini makitaan sa coastal water sa sabtang Batanes. Samtang padayon usab nga gibantayan karon mga kaamigo ang severe tropical storm nga pagatawgon og hana kung musulod na sa Philippine Area of Responsibility ug ana kini karon na makita nga adunay gilayon nga 1,560 kilometer gikan sa silangang bahin sa northern Luzon. Samtang din sa Mindanao mga kaamigo, partikular na sa Zamboanga Peninsula, makasinatis mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o panalugdog tungod sa southwest monsoon. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinatis panalagsang pagdagom nga tunas mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o panalugdog tungod sa southwest monsoon ug kusog nga hangin nga magagikan sa habagatang kasagpang direksyon ang magpasulabi sa amihanang Mindanao ug ang kadagatan na mabaluron kini.
Samtang sa ubang nga partes Mindanao mga kaamigo, adunay kasarangan nga tunas kusog nga hangin ang magagikan sa habagatan nga tunas habagatang kasagpan ug ang kadagatan na niining dapita kasarangan nga tunas kusog ang pagbalod. Samtang ang adlaw misilang kaganihang alas 5:34 sa sayong kabuntagon ug lauman nga mosalop kini sa may alas 5:51 sa sayong kagabhion mga kaamigo. 9 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo, mutabo kita sa atuang balitang lokal. Mga kaamigo, nagtingkagol na karon sa bilangguan ang usa ka mag-uuma nga nagatubang sa kaso sa korte human kining nadakpan sa mga kapulisan sa Purok 3, Barangay Nanganangan, Tigbaw, Zamboanga del Sur kaniadtong Agosto 28, 2023. Nailang suspek mga kaamigo nga si Dundon Masug Bantaka, 29 anyos, usa ka mag-uuma og residente kini sa Purok 2, Barangay Nanganangan, Tigbaw, Zamboanga del Sur. Ang suspek na sikop kini pinaagi sa gahom sa warrant of arrest tungod sa kaso nga simple arson nga gi-issue ni Dines Vicoy, ang presiding judge sa Regional Trial Court, 9th Judicial Region, Branch 21, Pagadian City, nga pinitsahan kaniadtong Hulyo 5, 2023 ug adunay piyansa nga girekomenda ang korte nga mobalor sa 72,000 pesos alang sa temporaryong kagawasan sa suspek mga kaamigo. Dugang detalye sa tuwang balitang lokal karong buntaga mga kaamigo. Nadakpan sa mga kapulisan ang usa ka pinangitas balaod nga taga Ramona Magsaysay atol sa gilusad nga law enforcement operation sa Purok 2, Barangay Bunawan, Calamba, Misamis Occidental kaniadtong Agosto 28, 2023. Nailang suspect nga si Remigio Panoy Aplaca, 53 anyos, minyo usa kini ka laborer og residente sa Purok 4, Barangay Bambong Diot, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Si Aplaca nag-atubang kini og kaso nga qualified statutory rape ug wala kini piyansa nga girekomenda sa korte alang sa temporaryong kagawasan sa suspek. Ang suspek mga kaamigo na sikop kini hiniusang puwersa sa Ramon Magsaysay Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, 1st Zamboanga del Sur Provincial Mobile Force Company, Zamboanga del Sur Provincial Anti-Criminality Task Group, Calamba Municipal Police Station, Police Regional Office 10 ug sa Regional Special Operations Unit 10. Ang maong suspek mga kaamigo nakakustodiya na karon sa Calamba Municipal Police Station og nakatakda nga i-turn over sa Ramon Magsaysay Municipal Police Station alang sa hustong disposisyon mga kaamigo. 12 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo, dugang detalye sa tuwang mga balita karong buntaga alang sa tuwang balitang lokal. Mga kaamigo, gidili na karon ang pagsulub og bonnet, sky mask, headdress ug bisan unsa nga makatabon sa panagway sa driver o sa back rider samtang magbiyahe sulod sa Zamboanga del Sur. Kini sumala sa gipropose ni Board Member John Regala nga Provincial Ordinance 039-2023. Tumong sa maong ordinansa mga kaamigo aron nga ma-discourage ang mga kriminal sa paghimo og mga dautan nga binuhatan na sulod sa jurisdiksyon sa probinsya sa Zamboanga del Sur ug aron dali usab nga maila ang identifikasyon sa mga motorsiklo ug sa mga drivers ug backriders kung adunay mahitabo nga insidente sa nagkadaiyang krimen. Ang sabi ko na si bisan kinsa nga musupak sa maong ordinansa, aduna kini pagabayran nga mga penalty og alang sa first offense kinahanglan nga mopailawom og community service sulod sa upat ngadto sa 6 ka oras umutanom og pulo ka mga endemic nga kahoy. Samtang alang sa second offense magmulta og 1,000 pesos, sa third offense adunay penalty nga 3,000 pesos og ang fourth offense kinahanglan nga magbayad og penalty nga mukabat sa 5,000 pesos mga kaamigo. Basta Radio, may balita. Basta balita, sakto. Radio, sakto. 13 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo, mutabok kita sa tuwang balitang regional mga kaamigo. Samaran ang tulo ka mga sakop sa Philippine National Police human sa nahitabong pagpangatake sa grupo nga Dawla Islamia o sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighter sa Maguindanao del Sur nini nga bag-uhay pa lamang mga kaamigo.
Giila ni Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region Police Regional Office Bar Regional Director Police Brigadier General Alan Noblesa kagahapong adlaw ang mga samaran nga pulis si Patrolman Abdul Ali Lipuas, si Patrolman Alisona Makasandig ug si Corporal Fernan Andres nga mga sakop sa 104 o 2nd Regional Mobile Force Company Regional Mobile Force Battalion sa Prubar. Sumala pa ni Police Brigadier General Noblesa nga giatake sa grupong Dawla Islamia o Bangsamoro Islamic Freedom Fighter ang detachment sa mga pulis nga anaa sa kilid sa kalsada sa barangay Pagati na Dato Salibu, Maguindanao del Sur gamit ang M16 o M14 nga mga assault rifles. Apan nakigbinaylo ay matud pa og bala ang mga pulis, hinungdan nga miatras ang mga bandido. Human sa maong hitabo ang mga biktima daling gidala sa Maguindanao Provincial Hospital aron katambalan samtang pagkakaron mga kaamigo, mas ni alerto pa ang mga sakop sa Philippine National Police o sa Philippine Army o gipakusgan ang ilang pwersa human sa pagpangatake sa mga bandidong grupo. 15 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo dugang detalye sa tuwang balitang regional. Mga kaamigo, lain na usab nga kaso sa pagpamusil. Ang nahitabo ang human nga patay ang usay ka barangay kapitan nga gipusil sa wala mailang nga suspect sa barangay San Jose Libon Albay human kining nag-file og certificate of candidacy anang sa kuna alang sa unang adlaw sa filing kaniadtong Agosto 28, 2023. Giila ang biktima nga si Alex Enriquez Ripato, 51 anyos og residente sa maong dapit. Subay sa investigasyon sa mga kapulisan mga kaamigo, nga human nga nag-file og certificate of candidacy ang biktima og may pauli na unta kini sa ihang Pinoy-anan pag-abot sa ilahang panimalay, musulod na unta ang biktima apan kalit kining giduol sa suspect og gipusil. Nakabaton og samad pinusilan sa ihang lawas ang biktima, mao hinungdan sa hinanaling kamatayon niini. Og human sa maong krimen, dali gilayon nga misibat ang suspect og sa pagkakaron padayon pa kining gipangita sa mga kapulisan. Mao na kinay ikaduha nga kaso sa pagpamusil mga kaamigo. Human nga gipusil patay usab ang usa ka mudagan ug kapitan nga nag-file og COC kaghapong adlaw sa Midsayap, North Cotabato. 16 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo, dugang detalye sa tuwang balitang regional karong buntaga. Mga kaamigo, gisugda na ang pinakaunang Philippine ROTC Games Mindanao Regional Qualifying Leg kaniadtong Agosto 27, 2023 sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex, Zamboanga City. Atol sa opening ceremony, mitambong mismo si Vice President o Secretary of Education Sara Duterte Carpio. Lakip na sila si Senator Francis Tolentino, Zamboanga City Mayor John Dalipe, si Western Mindanao Command Chief Lieutenant General Roy Galido ug uban pang mga military officials ug mga bisita. Samtang matud pa ni Senator Tolentino nga ang Philippine ROTC Games nagtumong sa pagpataas sa engagement sa mga college students sa ROTC ug sa natad na sa sports. Ang 2023 Philippine ROTC Games nagsugod kaniadtong Agosto 27, 2023 ug mulungtad kini hangtod sa Setyembre 2 kundi adunay nagkadayang sports ug e-sports, lakip na ang athletic, boxing, arnis, kickboxing, esports, basketball ug volleyball alang sa mga reservists gikan sa Region 9, Region 10, Region 11, Region 12 ug Region 13. Gawa sa Sports Fest mga kaamigo, nagpahigayon usab og Miss ROTC Mindanao 2023 sa Western Mindanao State University Gymnasium kaniadtong Agosto 26. Kundiin nahimong mananaog ang usa ka reservist gikan sa Mindanao State University buog ROTC unit nga ilawom sa 904 Community Defense Group, 9th Regional Community Defense Center kuna 9 RCDG mga kaamigo. Samtang ang maong aktibidad giday gini ni Lieutenant General Roy Galido tungod kay usa kini ka maayo nga sumbanan aron nga mahimong disiplinado ang mga kabatan-unan. Basta Radio, may balita. Basta balita, sakto. Radio, sakto.
19 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo. Dugang detalye sa tuang mga balita karong buntag mutabo kita sa tuang balitang regional kuna national mga kaamigo. Mga kaamigo, subling gipahimangnuan karon ni Commission on Election kon COMELEC Chairman George Garcia ang publiko nga dili suportahan og botaran ang mga kandidato nga wala nagsunod sa gilatag nga patakaran sa Commission on Election. Kini may kalabutan sa nagsingabot nga barangay ug sangguniang kabataan election karong Oktubre 30, 2023. Sa gihimong kick-off ceremony sa pagsugod sa election period sa Kartilyang Katipunan, gibutyag ni Garcia nga ang mga susamang matang kandidato dili angayan nga magbaton og unsa mang pwestos gobyerno. Dugang niini nga ang simpleng patakaran dili makasunod, unsaon na lang kung sila anaanas posisyon. Gibutyag pa ni Garcia nga dili nila palampason nga mula pa sa premature campaigning. Ilabi na kung ang usa ka kandidato na naka-file na sa iyang Certificate of Candidacy kon COC. 20 minutos sumanakalabay ang alas 7 sa buntag mga kaamigo. Mao kato ang kompletong detalye sa tuang Sakto Balita alas 7. Ang Sakto Balita alas 7 hatod kaninyo sa mga produkto sa Nature's Gift Wellness Products. Ang mga produkto sa Nature's Gift Wellness Products mga kaamigo inyo ka nang mapalit dinhi sa Malindang Broadcasting Network. O baghano mamahimo ka mang mo-contact sa tuang hotline number sa 096328-68191. Alang sa dugang kasayuran. Yasno maayong buntag sa tuang mga suking tigpaminaw nga naminaw karon sa tuang programa. Pinagi sa DXMB 1047 Radyo Sakto Pagadian. Ingon man no naka-live usab kita karon mga kaamigo sa DXMR 99.5 Radyo Sakto San Miguel. Good morning kaninyong tanan mga kaamigo. Tanan natong mga suking tigpaminaw nga naabot sa tuang pagsibya karong buntag o sa kamayong buntag kaninyong tanan. Ingon man no sa tuang mga viewers sa tuang Facebook Live sa Malindang Broadcasting Network. Good morning kaninyong tanan mga kaamigo. O mayong buntag usab no kang Engineer Roger Asidilio dinha sa Barangay Tiguma, Pagadian City kauban sa iyang pamilya. Sa ngalan sa amo ang Chief Executive Officer na si Attorney Marlo Bangkoro, ako ang inyong nakauban karong buntaga mga kaamigo. Alang sa paghatod sa mga nagunang balita kini si kaamigang Mar Alawan. Inyong napakinggan ang kabuuang paghatid ng mga saktong balita at impormasyon sa Balita Sakto sa alas 7.